Aron tudluan ta mo unsaon para di mo kasaban sa iyong asawa. Hey guys, ibihin ako nakuli. Aron tudluan ta mo unsaon para di mo kasaban sa iyong asawa. Kaya yung bato na nihon na tudluan ta mo. Muni atong may wagang teknik. Beats. Yeah, boy. Nah. Ayo. Ayo. Deh. Oh, nanay beats. Ang galing. Tara guys, muna yung rason nga ano, wata na kasaban sa itong asawa. Eh, yung bato na. Taraw, awat. Kita na ko ah. Oh, tara guys. Nay. Cool relax nga ki. Ah, diba? Ay. Oh, pinoto sa carbonara. Oh my God! Erickson. Ang galing. Ang galing. Saan kasaban ba ka ni? Kasaban. Ang dugi ka guli. Sa mga banad ya. Yan yung bato na. Sa mga banad ya. Gusto mo di kasabaan. Anak yung bato na. Wow naman! Wow! Wow!